Maradyaw na hapon kanatong tanan. Sa mga Katagalugan, magandang hapon po sa inyong lahat. Charing. Puro man tagmakuan na ni mauwaw. Anyway, so sa gikaingon ko pa karon atong gisaulog ang Kristong Hari or Christ the King Sunday. Kung maghisgot kita og hari, aduna kitay mga preconceived ideas kung unsa ang pagkahari. Kung hari gani ka, importante or kinahanglan nga you are a powerful man, no? Naghupot ka gahom, aduna kay you are great, you are influential person with authority. Unya serbisyuhan ka sa mga tao, yukbuan ka sa mga tao kay ikaw man maoy hari. In terms of ranking, kinahanglan you are always number one. Kay ikaw gudang hari. Mabalitaw nga nagtan-aw ko sa mga homilies kaganina, na yung mga gingon nga chowking. Kisa pa ng kisa pa ng mga king, no, gitawag nila. Na ay si Pacquiao, boxing king, kisa pa ng mga king, no? Always number one, no? Mauna ang mga, kung unsa ka nga expert ka ana nga field, no? You can be considered as a king. Ikaw mo'y nanguna diha sa tanan, no? Ikaw mo'y banggiitan. Mauna atong konsepto sa pagkahari, no? Nga ang mga tao muyukbo og mutahod kanimo because you are a powerful man. Tinuod, iyon ana mangyud ang leadership, ang governance, no? Naagyud power, na influence. Pero sa laing bahin gipakitaan usab kita sa lain nga panagway sa usa ka hari. Dili man siguro sukwahi apan the other side of the coin. Nga ang pagkahari usab, it entails service sa mga tao, pagpangalagad, panirbisyo sa mga tao. Ug mauni ang usahay nga dili kayo popular nga perspective of what is a king or unsa ang leader. Kaya nga itong unahuna sa leader ka ng serbisyuhan ra. But the other side of leadership, nga mga lagad usab sa iyang mga tao, mauni ang gisaysay sa unang pagbasa karon. Dili tingali sukwahi nga panglantaw sa usa ka hari, pero sa lahi nga parte, sa lahi nga direksyon sa pagpangalagad isip usa ka hari. Miingon diha sa unang pagbasa nga si Kristo nga isip usa ka hari, usa ka magbalantay, shepherding, ug iyang alimbahan ang iyang mga karnero, iyang pakanon, paimnon, serbisyuhan ang iyang mga karnero, hatagan sa maayong kahimtang ang iyang mga karnero, iyang panggaon. In other words, servanthood. Mauusab kini ang pagpangalagad. Kung atong tan-awon sa atong pagpangalagad, duha gid na siya ka punto. Dili pwede nga mangalagad ka without or the absence of power, the absence of authority. Even in church, may bitaw tag servant leader. Servant leader. We don't just call it servant. Atog yung sumpayan og servant leader. Kay sa atong pagpangalagad, kinahanglan nga aduna sad tay impluwensya. Kinahanglan nga mutindog sabta sa atong baruganan, di ba? Kaming mga pari, no? Kitang tanan, all of us, no? A little catechesis, all of us are alter Christos. Kita tanan, no? Alter Christos pinaagi sa atong bunyag. Pero ang mga pari nga mga giordinahan, they are alter Christos capitis. The other priest or as the head of the church, no, we are also we inherit the priesthood of Christ as the head of the church. Kaya ang mga pari maumay leader diha sa simbahan. Kitang tanan nga mga panggobyerno, tanan nga mga pamalaod o leadership diha sa gagmayng Kristohanong katilingban, naagyud ang governance, dili na siya mawala. Pero usahay, maura na itong panglantaw sa pagpangalagad.
atong hinumduman nga adunay lain nga nawong sa pagpangalagad. Ug mao kini ang gipanghingusgan ni Kristo diha sa iyang pagpakita unsa ang klase sa pagpangalagad. Nga ang pagpangalagad andam nga mutahan sa iyang kaugalingon sama sa usa ka magbalantay nga iyang ihatag ang tibok niyang kinabuhi aron sa pagpangalagad sa mga karnero. Ang mga karnero dili lamang iyang gibuhi nga iyang gatasan o dili niya pasabsabon. Sometimes, my dear friends, we enjoy so much the power and the authority that is given to us. Pero wa na to trabaho no? Atong gigatasan ang atong mga tao, pero wa na to sila pasabsaba, wa na to sila paimna sa maayo natong pagpangalagad. That speaks maybe in governance in the church or bisan diha sa mga politiko. Usahay atong gigatasan ang atong mga tao, pero wa na to sila alimahi og tarong. No? Importante nga mahibalo kitang mutahan alang sa kaayuhan sa atong mga karnero. And we see plenty of images kana bitong magbalantay nga muagwanta alang sa iyang mga hinigugma. Labi na karon mga pandemic na yung mga frontliners nga naghago in town. Adunay mga ginikanan nga miagwanta in town sa ilang kalisod alang sa ilang mga anak. Shepherding pod ni, pagpangalagad gihapon ni, hikalimtan ang kaugalingon, forgetting and leaving our own comfort zones, all because in the name of service. Kung sa mga Tagalog pa namin yung nila, nagparaya. Kung sino yung unang nagparaya, si Kristo yon. Kung meron mang nagtiis, kung meron mang nagparaya, kung meron mang naghirap, walang iba kundi si Kristo. Siya yung unang nagpakamatay, no? Nagbuwis ng buhay. Siya yung unang nagparaya alang-alang sa mga minamahal niya. And therefore, we are also called to live and to practice shepherding, pagka magbalantay, nga andam nga magsakripisyo alang sa iyang hinigugma. Dili nato gamiton ang atong mga karnero aron kita nga mabulahan. Kay na may uban nga mga leader nga manghatag uroy apan pero magpa-picture di ay, magpa-broadcast di ay. Akong gipost bitaw sa akong Facebook gain ng buntag, no? We love people, not things. And we use things, not people. Usahay kay mabali man siya o gamiton ang mga karnero nga wa gani nato pasabsaba, no? Nabulahan ang mga leader samtang ang iyang mga karnero gikotoy agtijan. Pasmo. Pasmo. Samtang ang ilang mga leader, wow, nindot na magbalay, nindot na magsakjanan, diin manigi panguha. Lisadsab. No? Kotoy ang wa mga lagad og matinud-anon. Ang tinuod nga magbalantay, andam nga magtahan. No? Ato nang hinumduman mga igsuon. Balikon ko, we love people, not things. And we use things, not people. Ug atong, if we go back, if we shift our attention to the gospel, there is also a radical shift in the perspective of being a shepherd. Dire kay mutrabaho siya sa unang pagbasa sa ebanghelyo, the shepherd or the king identify himself with his flock. He identify, he associate himself with the flock. Dili siya layo
ang hari, the shepherd is not distant, is not different from the flock. Dili sila layo, kundili usa sila. Nindot kini mga igsuon nga angay natong pamalandungan to see God, the shepherd king in others. Tan-aw ng inyong mga silingan, inyong mga katapad diha ba? Kay usayang atong tan-aw sa atong mga igsuon, di naman si Kristo. Atong mga katrabaho ba? Jari na sa ning panuyay. Di ba? Jari na sa ning mago. Di ba mula ang ta? Ha? Di naman nato makita si Kristo. Napay, please don't get me wrong, na ay mga organization mingon, bringing Christ to the marketplace. Excuse me? You are too proud of yourself. You bring Christ to people? Asa man ka magsangyaw ko dito sa mga mananagat, sa mga magsasaka, sa mga malisuron nga mga tao? No. Christ is already there. And our task is to notice where is Christ there. Dili kung kita mo yung modala ni Kristo. We are not bringing Christ. When we go to our offices, miingong ka nga, I will go to my office and tell my office mates, no? Kini mo igitudlo sa among simbahan. Hoy, ang Kristo naa na didto. Ang Kristo tuwa na sa mga tao. But the problem for us is we don't have that sensitivity to notice where God is. Even in the most ordinary human experiences, God is there. I'm always saying this, that all our human experiences, there is always a religious dimension. Ang tanan natong gihimo, ang tanan natong encounter, ang tanan natong experiences, all these things has a religious dimension. Naani koneksyon sa imong pagtuo ug imong relasyon ngadto sa Ginoo. Kay kung unsa ang imong disposition karon, malipayon ka, naguol ka, are you sad? Are you worried? Are you confused? Are you doubtful? Mauusab ka na, maoy imong i-present ngadto sa Ginoo. And that is also the object of your prayer. Di ba? Kung nagproblema ka, na kay arthritis, rheuma, hubak, cancer, unsa pa ng mga sakit diha, and that you bring that to God. Kung unsay imong eksperyensya, mauusab ang imong klase sa pag-ampo. Mauusab ang imong mode or disposition sa imong pag-ampo. Amo? So all human experiences has a religious dimension. So therefore, my dear friends, now is the challenge for us nga dili nato mingon nga proud ta kayo sa tong kagalingon nga mudala kang Kristo, nga atong i-introduce si Kristo ngadto sa mga tao. Si Kristo naa na sa matag kasing-kasing sa kada tao. Naa na sa atong mga eksperyensya. And the challenge is to notice and to be more sensitive to recognize the Lord even in the most ordinary and routine of our life, no? Routine experiences of our life, no? Atong makita ang Ginoo. Nahinumdum ako sa mga Tagalog na sila'y kanta nga, Jesus na aking kapatid. I don't know if you are familiar with that. No, maybe the choir can sing that one during the communion. Ambot lamang kung kabalo sila. Dindot i-search niyo sa Google nga makita nato ang Ginoo, ang Kristo diha sa mga driver sa tricycle, diha sa mga tao nga nas kadayanan, sa mga tao nga nangadyo nimo, sa mga tao nga imong gikasukan, sa mga tao nga imong gimahayan, sa mga tao nga imong gilibak, sa mga tao nga wa nimo pansina, sa mga tao nga imong kontra. You can see and encounter God in their faces. So kini mo'y invitation alang kanato. People try to search for God.
people are thirsting for God. And some of them would go to other places just to meet God. Asa man ka? Adto kog Tagaytay kay magampo ko sa Ginoo. Kanang tinud-anay ba? Kinahanglan pa ba? Muadto ko sa Israel to encounter the Lord. Really, huh? Huh? We can encounter God in our own ordinary human experiences. It's up for you to encounter Him. Amen. Manindog kita o gatong ipadayag ang akto sa